Gutom na. Abrahon sa mo mahaw na koron. Kay diyan kandig sa kuno. Kuan ni. Tuwaso na niya. Kanya nang lutuan kay kita na pagilungag. Uy. Wa na may luto na ko. Luto ko to may nabilin. Kasi ang si Kuan ko kaon si Juan Pedro. Ano iya bukod doon nga. Dagang tuntua ba? Taya na ko kanuon nga mag kaon magurot. Na may bakada si Pedro dai. Ang balik ko nga ani. Muna mga imo magurot. Kaon ang lungat. Yung tama na. Grabe ha buto mga. Ultimo asin sudan. Dili ba kaon? Hakog ka ba? Ako yung barkada o. Takdan na kakog. Tungod sa inyong si Kuyong. Sa oras na malungan mo balik ka ni. Style eh. At ito ko luwas ang bukod ko lagi. Uy, lagi kaon na ako kanan niyo. Ano mo kaon? Nga, ako na ilukan. Ikaw yung Pedro kapanguon, ba? Ang ingin nga mo pagkadan takdan na ako. Kamu tawa. No, kung lungag kung sasak kung lungag. Inyo mo tutulad. Buang bagko buang mo ha. Nagluto na sa lungag kanina rin. Akong bukagan. Kaya ako haonon kay karon di mo dukot. Sila ko, itong nahan kay bilibang ko. Hindi na po kilibang muna. Biro, sige luto. Sama, luto. Uy! Wow! Dami, nawakit ko dito. Uy! Hey! Ito po, ay magawasang tayo ay. Kaugyamas ka nila. Lain tayo na. Ay, gawas ka. Okay na yun. Ngilo ka. Nga nga, magkakaor po rin. Ano ninyo? Yan, ang iwahanan na yung gapak pa doon. Tutulan, gapak. No, nababay salin. Lumbay na lang. Tayo na yung sanaway. Eh paagin mulung ako di nim tutulat karon butuhan ron. Few moments later. Dili butan akong kanon kay bag-ob na naluto ana butang na ko na kay mo ato ko sa kay no koy buwan re. Okay. Sige. Ano to sa mga patang ko? Ano gikaon po ninyo lang kaon? Usa gasa ko muluwag. Inyo gyud po mo tutulan. Usa man inyo kung paridaan, inyo kay kung kanon ninyo mo tutulan. Di mahimo ni. Wow, kao. Si banget. Mana kanon ninyo magilakan ako? Si dagat. Mana kanon gusto ko. Ano na tayo? Ano ka naman?